Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus may pauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya dito sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. Ug sa may ikasulti nato bahin siya mga milagro, di ba siya raman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon sila si Santiago, Jose, Simon ug si Judas? Dili ba ani man magpuyo dinhi ang iyang mga igsuong babayi? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod ni ini gisalikway nila siya. Umiingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawa sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila ipagtuo. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. So once again, good morning, kanaton tanan. Good morning. Today we are celebrating the feast of Saint John Mary Vianney, ang patron sa mga diocesanong pari. Kami ba mga diocesan priests. So unsa may atong pagtulunan sa kinabuhi ni Saint John Mary Vianney? First is his dedication to his calling as a priest. Iyang yun banggi puy-an ang iyahang tawag isip o sa kapari. When he first arrived in Ars, I was there in Ars before when I went to Rome together with some other priests. We visit Ars, and during those times, because Ars is in France, and during those times there was persecutions. Doon ay gilutos ang simbahan ni Anto because doon naman to civil war. O niya, naapil ang simbahan sa pagpanglutos. Imbis nga gobyerno ra ilang kontra, giapil po hinuo nila ni mga pare. No, during those times there was turmoil in the place, and ang nahitabo ang mga tao wala na ipagtuo. No, mura ba og tungod sa kagugot, ang mga tao dili na manimba, wala na, they were no longer practicing their faith. It was a dying religion during those times in France. And when he came, ang kuraparoko nila, grabing sakripisyo nga iyang gihimo. No, nag-andam siya mga wali, nagbisita siya sa mga kabalayan, tanan gyud. And he was really dedicated sa iyahang gitawag natong pagkapari. So maupod na. Nako, no? I'm trying to become like Saint John Mary Vianney. Pero dili kay akura. Kamu pod. I-dedicate po ninyo ang iyong kaugalingon of what is your calling. Basin pag magtuo ra mo nga para ra pud nako ng katong akong ebanghelyo karon, dili. What I'm talking about is the calling that Saint John Mary Vianney was dedicated to his calling. Yan tawag ba? Palitan ka mo, sir, sa may iyahang calling. As of now, lay minister siya, principal siya, magtutudlo siya. No? Si Sister Dading, siya mo'y presidente sa God the Father, siya mo'y nag-promote sa devotion sa God the Father. So that is his calling. And many of you, mga katekistas, song leaders, no, chapel leaders, tanan nagklase-klase. Doon ay uban, mga plain housewife, mga retired teachers. And all of these are your callings. Muna'y tawag ninyo karon, muna'y kinabuhi nga gitawag kamo sa Ginoo, because doon ay giniingon si Archbishop Angel Andomeo, our former bishop here in Dumaguete. Bloom where you are planted. Bloom where you are planted. Tubo kamo ug asa mo natanom. No? Ug asa mo gibutang sa Ginoo,
puhiin ang inyong trabaho din ha. Ayaw og ingon nga, may untang dili ni mo ako trabaho. Ginoo ko. Dili ka mo salirana. And just like Saint John Mary Vianney, dedicate yourself to your calling. Plain housewife ka? Sige. Nga, usa may imong pinaka-calling yun. And what could be your calling? Just like Saint John Mary Vianney, ang pinakatawag nga iyahan yung ipuyan, mao ang pagdala, pagbalik sa mga tao sa Ars, lungsod, kanto ko ang lugar, balik sa Ginoo. Sumupo na inyong calling, tanan kita ako. Kanang inyong silingan, kanang mga people under your influence ba? Okay, kita na magitay mga people under our influence. Ako doon, ako mga panday. So I'm trying to bring them back to the Lord. May mga simban sa akong giawa, ala, manimba na ta. And then, before we will start with our work every day, magampo gud me. Ana, and I'm always teaching. Because that is my calling. Because there are people under my influence. Kana usay sa butog people under your influence. Kana mga tao nga mutuo nimo ba? Kana ba mga tao nga mutuo nimo? Muna siya gitawag nito people under your influence. Yung helper, inyong anak. Kung mutuo nimo na imong bana, apil na. Kaya na may mga bana nga di mutuo sa asawa. Nakitangkahan nga, ingno nimo imong bana nga. Nung simba tanong, simba mo dito, o ginahan mo. Ayaw kong dadaan na inyo ang mga katikista. Bringing the children back to Jesus. Tanan. Muna, tindira ka, ay sige mulumudok-mudok. Doon na yung mga tindira ng murag kong tag-iya. Ayun na yung mga tindira ng murag tag-iya. Magmuro-muro, dili na noong mamalik ng mga customer kay singkahan man. Kay apil ba sila hapon bitang kakapoy, ato nila ipahungaw sa customer. Kapoy na sila kaayos ilahang sigig sugo silang agalon. Dili man sila makabalo sa ilang agalon, ay singkahan ng customer. Doon ako'y amigo. Dako kayo nga transaksyon unta. Dako kayong transaksyon. Tag-iya sa hardware. Tawag ang customer kay makig-transaksyon unta. Sos kay ang nakapunit sa telepono kay ang helper man. Ang helper nga pirming gisapot kay kapoy na kayong trabaho. Pag ring sa telepono, dako kayong transaksyon milyon sa. Pagto, sa mana? Sa mana? Wala rin? Ay, naunsa ba po di ay construction na? Wala na ritawag kong balik. Nga naman, kay mismong iyang person of influence, wala man niya madala. Gising-kasingkahan man hinuunin, kitay nga nang limpyo ang helper sa opisina. Sus, may nakatubang. Wala pa din na ang sekretary. Bus mo may nakatubang. Gisingkahan man hinuunin. Pagigisa siya. Hello? This is Kuan Construction. Ano man tayo? Si Batoyo ni mo, ha? Sus, Ginoo ko niingon ang Kuan. So may ganay kinakabalo siya. Tawag ko nimo, kasi man itong imong sekretary nga gisingkahan may hinuon ko. Ano ba? Dili maayo imong sekretary. Dili maka-attract og tawo. Dili maka-inspire. So, giignan niya ang sekretary. Wala yung kukunan na. Sus, ang katuman di ang helper mo. So, yung anak, persons under your influence, dadagi na, tunluig na, kay muna sila makahatag og kaguba sa imong kinabuhi, ug muna makatabang sa imong kinabuhi. Klaro ba? So, dedicate yourself to your calling. Kung sa ganito imong calling, nga madala nimo ang mga tao under your influence to Jesus. Kada mga tao nga dili under your influence, ang dira na. Kana imong silingan nga kontra kay mo, sigiran mong linibakay, dili na mo people under your influence. Muna people that are your enemies. Ayaw na. Kanang imong bana sulay kay pwede man na imong mutuon na nimo kanang imong mga anak, imong mga apo sulay ba. No, klaro ba? Ug mo na gihimo ni Saint John Mary Vianney.
iyag yung gipuy-an ang iyahang calling. And number two, no, ato pong hudaon no nga kita, no, kasi Saint John Mary Vianney, remember ha, dagha gipanglutos ang simbahan dito sa France during the Civil War. Pari ka, dakpon ka, madre ka, dakpon ka, arestuhon ka, patyon ka. Pero, ang mga pari o mga madre dito, bisan nga tago-tago, padayon nga nag-inspire sa mga tao. Imbis nga manglayas, tago-tago, sige, panudlo sa mga tao. Mga pari, gamisa, bisan ug madakpon, patyon ka, sige, yun, anak. And Saint John Mary Vianney was edified. Kabalo mo kung say edified? He was formed. He was formed. He was inspired. No? Kaya unsa ba nang edification? To build people. He was built. Napurma siya. Kaingon siya siyang kaugalingon nga. Ningiga po ni sila. Bisan di pamatay na mo. Kuan pa man yun. Trabaho ra man yun. Bisan pag patyon yun na. Trabaho ra man yun. Mutong hinungdan nga sa dihang napari na siya, maugi hapong kinaiyaha ang iyahang napakita ni Saint John Mary Vianney. Nga naman, tungod kay na-edified siya, he was formed, he was inspired. Sumaupod mo sa inyong mga anak. Paningkamutig yun. Aron kanang inyong mga anak, ma-edified pod na. And someday when they will become parents, maugi hapon ang ilang madala. Kabantay ba mo na ang mga healing the family tree? Yan naman na. Nga, hilingon mo din na kay gikan sa apuhan, gikabit, gikan sa mga igaagaw, puros gipangkabit, tanan, puros kabit. Ano bang gipang bayi ba? Muna nahitabo sa uban mo na yun nga, didi na mahim. Ikuan jud ng imuhang family tree. I-heal yun na siya. See? Kaya kung unsa unsay tawag yana, ug unsay punuan, maupod na ang bunga. Sumuna nga, katong mga nangagi na, okay na to, wala na to sila. Pasiluo na to sila mga sala nga nahimo eh. Ang apuhan gibono, ang iyang apahan po gibono, ang iyang pong igsuon nakabono. Murag tanan na lamang yun mo mga nanay mga history. Okay na to sila. You pray for those people. But start it now. Start it now. Start it now. Nga diha mismo nimo. Diha magsugod nimo nga mausog ang kinaiya sa imong mga kaliwa. Diha magikan nimo karon. Di kay magsige pa mo karon na sugdi na simba na kada Domingo, usba na imong kinaiyang sigira kang gapamalikas, usba na nang imong kinaiyang madunggan kas imong mga apo mga anak nga sige kang pang iubit, sige kang panlibak, sige kang pamakak, usba na so that these people will be edified. Kay ilabi na nga, these are people under your influence. Tuo na nimo. Kay tuo na nimo kay apuhan gug ka. Klaro ba? Klaro? So muna siya kinabuhi nagibili nato ni Saint John Mary Vianney. Of course, dili siguro sayo na para sa mga gahig ulo. Para sa mga gahig ulo, lisod na. Lisod yun na. Pero imo nang pahumuko ng ulo, ha? No? Kung malandong ka ba, maghinulsol ka ba? Ito na mga tao nga, pero tigahi ang ulo, bisang usaho na magwali, di ka mausubro ni samot na hinuon. Doon ako nailhan nga, kasigihan ako wali. Awa na hinuon ko tagda niya. Dili na siya mutagan ganin ako. Dili na siya good morning, dili na siya mutagan, kaya nga naman, sige mo siyang kaigo uswali. So dili na akong mutagan ang pariya. Sayop ka. Paminawan ang giwalian ng pariya, kaya basig mo na makapausog na mo. Ay pagahian ang imong ulo, di ka eh. Sige kung naigoan na yung wali, din akong tagada na. Impirno kang gula nga ka na imong kalaki. Nga naman, dili mo ka maminaw.
minaw juga di mo ba di jud yung salaan ba di kung gidulsol na ta ini. No, klaro ba? Klaro? Ngunyan. No, basta kay ang akong gihimo was balik lang jud ka. Klaro? Ana manindog palihog.